Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, ining tungura karon, ana usab kini ang usa ka tulumanon programa sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magapanghinaot kaninyo nga kamong tanan karon sa inyong nahimutangan na anak kamo diyan na, pero nausab ka mo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa makamatoran nga makapaghatod kanato ngadto sa kalawasan nga gitudlo ni Master kanato padensab nga among gipanudlo diya kaninyo. O nining tungura karon ang among mga mainiton nga mga pagpangamusta sa mga kaigsoonano sa PBCM compound diin sa ilang malutayon sa pagsuportar para sa atong programa. O labi na sa mga chapter president nga dunay pag-angkon nila sa radio station sa matag dapit diin naa na ipahigayon kining maong programa. Kumusta kininyo? O among gipangumusta usab ang igsoon sa pagtuo diri dapit sa Villanueva, no? Isang oriental kang Evangelista Boy Onabia nga dugay na di ay kuno siya nga nagsunod unya medyo ingnonta nga adunay ka bugnaw pero sa pagpamati na niya sa programa nakabalik siya og salamat sa imong tabang para sa atoong programa. Og usab dili nato kalimtan sa matag binulan kung naakita niya na para sa atong pagpahigayon sa PBCM Palace reconstruction o ingon man sa atong pag-attender sa sulod sa katuig alang sa atong panagtigom nga adunay tulo ka hugna ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta kanyong tanan, mga kaigsunan. Ug kauban po din nato karon sa studio atong kaubang ebanghelista o magwawali, Brother Ronald Kanyaman. Ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kiniusab inyong igsoon ebanghelista Brother Hernaldo Pepe, akong mga mainitong pagpangumusta usab sa tanan nga mga nagpaminaw karon ug usab sa akong pamilya, Inikuila Pipi, Pacaldo family o usab sa atong igsoon nga ana-anukad sa Lanao del Norte si Eulohio Barlisan. Salamat brad sa imong kanunayng pagsunod o usab sa imong pagsuporta. Aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban nga usa pa ka ministro. Kumusta og mayong pagbatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa usa ka takna nga tulumanon ang naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog dining 27 na ka mga radio station mabati ang programa matag-adlaw Domingo ingon man adunay matag-adlaw nga Sabado sa inyong pagpatalinghog. Dininining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati usab ang programa matag-adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug adunay pagsubli niini sa matag-adlaw Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. O ang among mga pagpasalamat sa mga kaigsunan nga nagadumala o nagaabaga, nagatagsuporta sa mga radio station. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM. Mabati ang programa matag-adlaw Domingo, alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Gisuportaran kini sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Diniusab sa Hingog City, mabati ang programa sa Real Beat Radio. Matag-adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon o gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ingon man sa mga pamilya Kisimundo,
o kang Brother Mario Chabit ingon man ang naghatag suporta ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din nga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries nga nahimutang dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ato usab nga programa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio. Mabati kini matag adlang Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion. Diin gisuportahan usab sa kaubang ministro Brother Diver Rizaba. Dini usab sa Cagayan de Oro City mabati ang programa sa DXRU Radio Ultra 1188 AM band. Din mabati kini matag adlang Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon. Dini usab sa Tandag City sa Sure FM DXBP ang atong programa matag-adlaw Sabado sa inyong pagbatalinghog alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon gisuportaran kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Ingon man atong gipasalamatan ang mga pamilya Canonigo o nila ni Silo and Eric Canonigo nagapahigayon usab silang pagsuporta nga niya sa Metro Manila. Usab ang atong mga pagpasalamat sa tanan usab nga mga chapter president nga nagahatag suporta sa uban nga mga radio station. Ato usab mga gitimbaya mga kaigsunan ang chapter president din gibisitahan sa atong executive vice president din sa Ruha Zamboanga del Norte branch number 77. Ang chapter president mao si Brother Crispin B. Generoso. Inabagan sa iyang Vice Chapter President mga kaigsunan din ni maong branch sa Rua Zamboanga del Norte branch number 77, Brother Margarito B. Generoso. Ato usab nga gikumusta o gitimbaya mga kaigsunan ang ato ang igsuon dinis Dapitan City, Sister Chulin F. Pulpol. Ingon man ang mga kaigsunan dinis sa Montesor de Carmen Bohol nila ni Sister Melissa Divino Dayundon. Ingon man ni Sister Annabel P. Diveno, dinigyapon sa Montesuerte, Carmen Bohol. O usab ang atong mga igsoon dinis tinipong bansa sa Amerika nga padayon usab naghatag suporta o nagasudong sa atong programa via Facebook Live. Sister TCE Kulihat o Sister Tis, dako kami sa among pagpasalamat, among ipabot ang among pagpasalamat tungod sa imuhang pagpadala sa mga libro o referensya nga nadawat na namo ni Reverend. Og dako kami pasalamat ni ana nga ikaw mo gihimong kasangkapan sa atong magtutudlo Master Tomas di Junio Senior nga makabaton ang mga ministro sa pagdumala ni Reverend ining mga libro o referensya nga gamitonon kayo sa atuang programa. Ingon man usab atong gitimbaya ang PBC member dinhi sa tinipong bansa sa Amerika Sister Lily Patterson. Og ingon man ang mga makito ng Jeremias family nga nagkasudong og naghatag usog suporta labi na sa igsoon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ang official nga PBCM Legal Counsel wala lain mga kaigsunan Attorney Ramil G. Carion. Atong gitimbaya ang mga kaigsunan sa sulod sa PBCM compound dinhi sa Taguluan Brother Jerry Edkila, atong igsoon Engineer Derwin Bubong Mangalos ug dinhi sa Claveria Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Sa tanan nga mga higalang salesman usab gikalakip kamo sa among mga gipanimbaya. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana mga kaigsunan, ang numero mao kini 0917-811-8882. Karon sa pag-iskot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungora karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, ato mangikasad nga padayon nato ang pagtubag sa mga pangutana ni Rodrigo Dayata. Kumusta kanimo higala sa imong pagsunod? Busa ang atong pagatunan karon ang gipasabot sa Juan 10:30 part 3. Nga gipadayon nato kini kay para kapahimoslan nato sanglit nga sa imong rason nga usaban lang lugar ang Dios matod pas imong rason. Og di ay ato sad nga gipahibalo brethren nga basig do na by changes pero sa bulan sa Hulyo adunay atong pagbisita dapit sa Bohol brethren, no? Dire dapit sa Montesor de Carmen Bohol. No, diri sa Carmen Bohol sa
Monte Suerte sa mga Divino family. O ato silang mga kaigsunan nga ato pod nga gipangamusta. O balikan nato nga sa atong pagtuon tungod kay ato makita ang hulagway din sa Facebook, makita nato no ang hulagway ni Rodrigo Dayata. Muni ang atong makita nga usa kini sa nagapangutana diha sa atong igsuon sa ilang Facebook sa branch Libuna sa branch. PBCM Libuna branch. Bukidnon sa FB ni Jamie Alcala. Kala. Og atong makita, Brother, ang iyang pangutana ni Mr. Rodrigo Dayata atong basahon pagbalik atong i-display, Brother, para mapadayon. Okay, atong pagabasahon rin, mao kini ang comment ni Higalang Rodrigo Dayata sa PBCM Libuna branch nga ang in charge niya na mao si Brother Jimmy Alcala. Mao kini ang comment ni Higalang Rodrigo Dayata Reb ni adtong Marso 19, 2023 sa 1:23 sa hapon. Nagaingon ini, na ako'y pangutana, nganong magpatawag man mo nga Dios nga usa raman ang Dios. Juan 10:30, ang Dios usara. Kung ato kayong pagabasahon Reb sa kining Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, kining iyahang gikutlo nga kapitulo bersikulo sa Juan 10:30, mao kini ang atong mabasa dinhi. Nagaingon, ako, matud pa ni Ginoong Hesukristo, ako ug ang Amahan usara. Nga kung sa English, I and my Father are one. Sa imong gipakita nga matud pa nimo higala nga nganong magpatawag man mo nga Dios nga usara man ang Dios. Kung kami imong gimensyon, baliko na mo, wala may ni ana no. Diya tingali sa among magtutulo nimo na gi-address estilo lang na nimo. Pero ato man ang natubag, doon ay mga porsyon nga mabalik kay pamasin nga ang uban nga bag-o pang tangka, mahibong sila nga wa man tingali namo tubaga ang Juan 10:30. Kay kasagaran God sa mga born again, Juanes na United Pentecostal Church of Christ and other than that nga disim sila sa ilang pagtuo nga ang Espiritu Santo mora na si Kristo. Si Kristo mora ng Espiritu Santo, si Kristo mora na si Jehovah. Si Jehovah mora na si Kristo. Si Jehovah mora ng Espiritu Santo, ang Espiritu Santo mora na siwa. Sa madaling pagkasulti usa, gumikan aning Juan 10:30. Pero maayong mamatikdan nga kanang Juan 10:30 nga giingon nga ako ug ang Amahan usara. Pag-ingon ni Kristo, ako ug ang Amahan, may Amahan. Gihimong usara sa pagsulti ni Kristo, pero dili nga siya maura na si Jehovah. Kani sa English, makita na to, I and my Father are one. Unsa din ang R? Singular? Dili. Plural. Pag ingog R, kanang daghan diya, kay more than one na gani, R naman na, daghan naman na, ang ilang pagka-R na ilang giusahan. Ha? Kinsay nagiusa, ingos Kristo, ako, I, ug ang Amahan, I and my Father are one. Kaklaro ana. Pero sa Biblia, kinsa ba kining Amahan nga gikumparahan sa atong Ginoong Kristo, ingon nga aduna sila'y pagkausa, pero dili nagpasabot nga si Kristo o si Uba o si Uba si Kristo maura na siya sa pagkwenta sa imong hunahuna. Higalang Rodrigo Dayata o kinsa pang uban nga kapares nimo niya nagpanghuna-una. Brad Hernan, kisa ang Amahan nga gikumpara ni Kristo nga ako ang akong Amahan usara. Si Jehovah kana Reverend atong basahon sa may tatak nga Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Atong i-display ang Isaias kapitulo 64 bersikulo 8, mao kini ang atong mabasa.
Apan karon o Hiuba ikaw mao ang among amahan. Oh. Bisag diya lang ta taman mga mahal namong tigpaminaw gipangita nato kay naging manggos Kristo, I and my Father are one. Di mo diyang naar doon na lang sila gikayusahan kay kung ang Biblia musulti dili ka nang kinsay nakatunan ninyong pagtulo niya na sa Biblia gitinaw apan karon o Hiuba ikaw mao ang among amahan. O di si Kristo una, si Hiuba ikaduha. Na lang sila gikausahan. Pero pagpakita nga dili lamang si Hiuba ug si Kristo naa pa ang Espiritu Santo, magkalahi ang Espiritu Santo sa pagtugaan ni Kristo gitudlo niya nga anaa siya, ana ang amahan, anaa pod ang Espiritu Santo ay ng prueba ni Bradron Okay, Rib. Ang prueba, basahon ako din sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Aday ko mabasa sa Juan Kapitulo 14, versikulo 16 ngadto sa 17 ang atong pagbasa. Ingon ini. Atong iunahon ang 16. Og ako, pahayag ni Ginoong Hesus kini, og ako mangamuyo sa amahan. Una, Ipangamuyuan ni Kristo ang amahan. pag-ingon niya ako, una siya. Una siya. Unya nangamuyo siya sa amahan nga amahon mato si Hiuba sa nabasa sa Biblia. Ato ipadayon sa pagbasa, og kamo iyang paghatagan og laing manlalaban nga magapakiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Kadtong amahan diay nga gipangamuyuan sa atong Ginoong Jesucristo, magapadala pud to og laing manlalaban. Kung kinsa ning manlalaban nga ipadala sa amahan, pinagis pagpangamuyo ni Kristo nias 17. Now, nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Sa versikulo 17. O versikulo 17. Bisa lang pagbasa rin klaro kayo nga makita nato ang kalainan nga dili gyud si Kristo maorang amahan og di lang pud kay ang amahan mao pud ang Espiritu Santo tungod sa pagpakita nga si Kristo nangamuyo ngadto sa amahan nga sa pagsusi mo na si Hiuba. Unya kadto si Hiuba nga gipangamuyuan, nagpadala pud og laing manlalaban nga maunang Espiritu Santo. Na kung balikan nato pag-display ang 14:16. Now, makita og ako ingon si Kristo, siya mangamuyo saman ikaduha. Sa English na I will pray the Father. Di kung si Kristo mga mahal mong tigpaminaw maora na si Hiuba, ba man mangamuyo siya ni Hiuba sa iyang amahan nga siya raman day ng amahan. Igalang Rodrigo de Yata. Og sa uban pang mga pagtulunan nga gihimong usara labi na sa wanis. Unya nagingon pod si Kristo, mangamuyo ko sa akong amahan aron ang amahan magpadala og laing manlalaban. Pag-ingon sa English na another comforter. Sa King James Version. Sa ubang hubad, another helper. Na kay si Kristo sa unang Juan 2:1 makita man nato diya atong isamarais o may sulti nga si Kristo manlalaban. Puriso nga si Kristo nagpadala siya sa pagpasabot, ipadala niya sa mga tao aron masabtan ni, pero pinagi na po nato. Gigamit ng kasangkapan para ipakita nga mga muyo si Kristo sa aman para ipadala ang laing manlalaban na siya ramang kana. Sa to pagibuang ta ni Kristo ani, siya ra ang Espiritu Santo. Siya ang amahan. Ag asya maghangyo sa amahan, ipadala ang manlaban. Siya raman din na. Wa mo matingaan na. Higalang Rodrigo de Yata. Na karon, to prove nga ang Espiritu Santo o ang atong Ginoo Kristo nga gitawag og anak magkalahi. Mismo ang baba sa atong Ginoo Kristo nagpahayag na unsay prueba sa Biblia, Brother. Niyari batong pagabasahon kining Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi nato pagabasahon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32 mao kini ang nakapahayag nagaingon ug bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo O kung sa kang Kristo. oo apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon bisan niining panahon na karon o niadtong kapanahonan nga palaabuton. Higala
nga Rodrigo Dayatas sa uban pang pagtulunan. Pananglitan, dili mo mooyon nga ang among magtutulo sa katumanan diha sa Espiritu Santo sa pag-alagad sa ikatulong dakong panahon. Natinuon na balangpod ang inyo ha. Tungod kay usara ang Espiritu Santo og si Kristo mora na siya. Di kung dili man day ni tino, di dapat mangita mo. O kanang inyong prinsipyo mo inyong kita nga tinuod kay nasayop mi sa pagtulo sa Espiritu Santo. Kay kamo na ang nahusto. Makita na to. Bago pa lang gibasa ni Bradiber. Nga bisan kinsa daw magsultig batok sa anak sa tao, si Kristo na. Siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, siya unta mapasaylo. Ingon naman ni Kristo, dili gyud siya pasayloon. Na wala mo matingala ana nga si Kristo maorang Espiritu Santo, magkapasipala ka niya, mapasaylo. Pero dito sa Espiritu Santo, dili ka pasaylo. Tanaang puriba nga magkalahi ang pagkapersona ni Kristo o ang pagkapersona sa man o ang pagkapersona sa anak. Ato nang mapamatudan sa sunod nga pagtuon kanang pulong persona. Pero ang amo gipakita nga magkalahi gyud ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. Pero doon na sila gikausahan. O kini gipakita ang usa ka emplo nga dili nato pwedeng isahon na yun. Sa tinuod, duha ni sila. Pero sa kwintada, kung Diyos na'y mamulong, adun na siya katuyuan. Nganong ang duha mahimong usa. Hain nato kakuag ihimplo, Brad Ronnie, sumala sa Biblia, nga katumba sa Juan 10:30. Okay, ni Arib ang manindot nga ihimplo nga atong pagkakuhaon nga nagisgot og usa pero di gid nato pwedeng konklusyonan nga usa ra gid kahimtang. Dinhi sa Biblia nga may tatak gyapon nga Seventh-day Adventist Church nako pagabasahon rib sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 4 ngadto sa 6. Atong unahon ang 4 nga bersikulo sa pagbasa gingon. Siya mitubag nga nagingon, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sukad sa sinugdan, nagbuhat kanila nga lalaki o babae. Pustag kadali nga ang nagbuhat di ay ang nagbuhat sa tao ang Dios man, pero ang gibuhat sa Dios nga tao babae o lalaki. Ato ipadayon sa 5 ug 6. Og nag-ingon, tungod ni ining maong hinungdan kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan ug ang iyang inahan og makig-ipon siya sa iyang asawa og silang duha katong babae ug lalaki nahimong usa. Tungod ni ana dili na sila duruha kun dili usa. Busa ang sa Dios giusa sa tao dili pagabulagon sila. Mao ni ang usa ka ehemplo riberen nga nagisgot og usa. Pero di ta pwedeng mo conclude nga mao ra gyud kahimtang tungod kay ang tao diya sa paghimo sa Dios gihimo babae ug lalaki. Unya ang babae ug lalaki parte ni sila sa dihang musulod na sila sa kaminyoon. Ang kaminyoon mo nakahimo nilang nausa sila. Pero dili kay kung nausa sila nga ang lalaki nahimo ng babae ug ang babae nahimo ng lalaki. O, kita na to galang Rodrigo Deyata. No? Sa gipakitang ehemplo sa gibasa ni Brad Ronnie, matinaw. Klaro kayo. Nga, dili na sila kwintadahon nga duha, kung dili usa. Pero, usa na ba yun sila? Dili. Usa ra ba yun? Sa mga naging si Kristo, ang akong aman, usara, dili nato nga, literalon nga usa. Sa mga, ang lalaki, mubiya na siyang aman, o inahan, kay muipon na siya sa iyang asawa, di na kwintahon nga duha. Usa na, pero literal ba yun nga, usa? Dili. Ang ipasabot ni Brad Ronnie, sa pagsulod nila diha sa Kaminyoon. halag sa kaminyoon. Nakaroon, kay kung di ta mo sugot niya na nga ato nang napamatud-an sa mga nangagi nga ang usa pero giingog usa pero tulo sa unang Juan 5:7. Og kung di ta mo sugot nga ang duha mahimong usa, unsa ni gyud nga timan-an nato nga ang atong tuig 12 na ka bulan, pero kanang 12 ka bulan ingon nga usa ka tuig, ang kwintada ana sa Dios usa lang na kaadlaw na timan-an nato nga ang usa ka tuig adunay 365 days. Pero sa Biblia ang usa ka tuig
pagkwintada sa Dios usa lang ka adlaw. Hay nang puriban niya na Brad Hernan. Ang prepare brin basahon ta sa Ezekiel kapitulo 4 bersikulo 6 sa maulamang gihapon nga Biblia Seventh-day Adventist Church. Ug ingon man sa diha nga ikaw makatuman na niini, ikaw muhigda sa imong tuo nga kilid ug magadala ka sa kasalaanan sa balay sa Huda kapatan kaadlaw ang tagsa-tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig ako nagtudlo ni ana kanimo. Oh. Ang Dios makita na to kanang gi-highlight na to may red. No? Color sa maong mabasa nato nga sitas. Kami na ang nag-emphasis niya na. Ang tagsa-tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig. Kita mo na ang usa ka adlaw kay usa man na ka tuig, pero pagkwentada sa Dios ng usa ka tuig, usa man na ka adlaw, literal 365 days. Gawas nga ang Dios adunay gitawag nga 365 days ang usa ka tuig, gihimong usa ka adlaw. Aduna pay usa ka libo ka tuig, gihimong usa ka adlaw lang gyapon. Hay nang priban niya na sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Diber. Niari batong pagkabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 nagaingon, apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabutan niining usa ka butang nga tinuod nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Nga kun usa ka libo ka tuig na unya times 365 days, dako na na nga tuig. Ilabihang daghanas mga adlaw. Dako na na nga adlaw. Na pila na na. O, unya giingon sa Dios, usara ka adlaw. Na nganong nahimo man ang usara kanang 365 days nga usa ka tuig. Nganong nahimong usara kanang usa ka libo ka tuig, usa lang na ka adlaw. Usa ka adlaw, one day. Oh, ingon niya na di sa ato pamatin-aw na nga ang duha mahimong usa, ang tulo mahimong usa. Nabasa na kana sa atong pagtuon sa nakasulat sa Biblia. Pero diin man nagkausa Higalang Rodrigo Diata kanang Juan 10:30. Akong balikan tana sa pagpamatuod Bradrone. Sa tinuod kana nga pagbantay kana sa mga karnero nga kanang mga karniruha sa diha pa sa kamot sa atong Ginoong Hesukristo ug sa kamot sa man walay makaagaw ni adtong diha sa kamot ni Kristo. Pero nganong nakabaton siya mga karniro o mga tao diha sa kang Kristo tungod diha na sa kang Kristo tungod sa pagtugyan sa man. Kuha kitag puriba bradron ang gikuha ni Higalang Rodrigo Diata nagsugod sa 10:30 pero kung ipadayon nato gikan sa bersikulo 27 ngadto sa 30 bradron sa Biblia nga Seventh-day Adventist Church. Okay, makuha na to ang kinadibukan nga pagpasabot niini nga kung konklusyonan lagi ang 10:30 nga usa ra gyud kahimtang nasaipan. Kaysa ibabaw aning pagabasahon ko sa gikaingon ni Mureb nga bersikulo 27. Atong i-context, no? Atong i-context kini sa mao gyapon nga Biblia Seventh-day Adventist Church sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27 atong ilapo sa 30 nga mo gigamit ni Higalang Rodrigo Diata. Nabasahon ako ingon ini ang 27 nga bersikulo gingon og 28 nagsunod man eh. Ang akong mga karniro matud pa ni Ginoong Hesus nagapatalingog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. 28. Og ginahatagan ko sila kinabuhing dayon katong mga karnirong gipasabot ni Ginoong Hesus og sila dili gayud malaglag og walay bisan kinsa nga magaagaw kanila gikan sa akong kamot. Mupustag ka diot brother, no? Matinaw sa imong gibasa nga walay makaagaw gikan sa akong mga kamot. Nakaron kadtong mga karnero pero anong nakabaton siya mga karnero nga dili na maagaw siyang kamot kung naa na kanang mga karnero bradron nga kana gipasabot mga tao kay na
basa o mabasa sa Ezekiel 34, 31 nga mga tao nang gipasabot nga karnero. Okay, ang rason nga nung nakabato ng atong Ginoong Jesucristo karnero tungod kay gitugyanan siya sa amahan, tungod kay kining mga karnero dito manigikan sa amahan rep. Ang puri babasahon na nako ang bersikulo 29 ngadto 30 sa kapitulo 10 sa Juan, gingon. Ang akong amahan payag ni Ginoong Hesus nga mao'y naghatag kanila nganhi kanako, siya labing dako sa tanan. Og walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Namunay payag ni Ginoong Hesus nga nakabaton sa karnero kay gitugyanan siya sa amahan sa mga karnero nga matod pa kanin ni Ginoong Hesus sa dito pa sa kamot sa amahan ng mga karnero walay makaagaw daw sa kamot sa amahan. Sa dang gitugyan po diya sa Ginoong Hesus wa po'y makaagaw po sa mga karnero. Ang 30 dayon conclusion kana. Nga unsa? Now, ako og ang amahan o sara. Oh, di ba tinaw higalang Rodrigo Dayata og kanang pag-ingon sa atong Ginoong Kristo, bradron nga ako og ang akong amahan usara kalakip na niya na ang pagka-Diyos sa atong Ginoong Kristo. Basahan ko lang ang nakasulat no sa Biblia nga Seventh-day Adventist Church nga Biblia og diri na to ipadayon sa kapitulo 10 pero din hinaman sa bersikulo 33 ngadto sa 34 sa Seventh-day Adventist nga Biblia. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo, patod pas mga Hudiyo, dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundili tungod sa pagpasipala batok sa Dios. Kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Nasabtan sa mga Pariseo o mga Hudiyo nga katong pag-ingon ni Kristo ako ang amahan o sara gawas nga nagkausa sa pagbantay sa karnero nga dili maagaw sa iyang kamot ni Kristo ug dito pod sa kamot sa amahan walay makaagaw nga kalakip na niya na ang pagkadiyos. Sabta nila busa nagingon ang mga kakontra ni Kristo nga mga Hudiyo, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo o dili tungod sa imong pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karamanunta. Karon si Kristo ba ni badlong ba nga matay nalain man inyong sinabtan ni anang pag-iyon ako ang akong amahan o sara di man na mao kanang inyong nauna-unaan. Wala ang nauna-unaan sa mga Hudiyo gipakita nga tinuod busa para dili ang atong Ginoong Kristo batuon. Iya pong gireplyan nga hasta bitaw mo Dios unsay prueba. Ang gibasa ko 10:33. Ipadayon ta pagbasa sa 34. Og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon. Dili ba nahisulat man kini sa inyong kasugan ako nag-ingon, mga Dios kamo. Kini ang puriba nga kalakip na ang pagsabot sa Juan 10:30 nga ako ug ang akong aman o sara kay ang aman Dios, ang anak Dios nasabtan sa mga Hudiyo ang gisulti ni Kristo. Wala balibari sa atong Ginoong Kristo aron di siya batuon nga moingon og batuon ko ninyo hasta pod mo mabato kay naisulat man pod nga mga Dios usab kamo. Diha na nang puntuha. Kay nga naman nga ma-Diyos si Kristo, kay kung dili Diyos si Kristo ang mugawas ani sa atong Ginoong Kristo, mahimo na si Kristo nga yawa. Karon taod-taod ato ning ipakita. Unsay prueba? Tun kay may gipasalig si Kristo kung unsay makita siyang amahan. Ay nang gipasalig ni Kristo kung unsay makita siyang amahan. Brad Dever, sumala sa Biblia. Niari ba itong pagkabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Juan kapitulo 5 bersikulo 18 hangtod sa 19 nagaingon niini sa 18 nga bersikulo. Ug mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, referado kang Ginoong Hesukristo. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay, kundili tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang kaugalingong amahan. Ug sa ingon ni ana, nagpakigsama siya sa Dios. Sa bersikulo 19, ug si Jesus miingon kanila, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga walay bisan unsa nga arang mabuhat sa anak sa iyang kaugalingong kabubuton,
gawas lamang sa iyang makita nga ginabuhat sa amahan. Kay bisan unsay ginabuhat sa amahan, ginabuhat usab kana sa anak sa samang paagi. O nakita nato ang pasalig ni Kristo na gi-highlight nato, no? Red ang color. Kay bisan unsay ginabuhat samahan, kung makita daw sa atong Ginoong Kristo, ginabuhat usab kana sa anak sa sama nga paagi. Busa nasuko sila nga dili lamang tungod kay ang Dios iyang gitawag nga iyang kaugang amahan, ug sa ingon niya na nagpakigsama pa siya sa Dios. Sumala sa atong nabasa sa versikulo 18, katong gibasa ganina sa kapitulo 5, versikulo 18, na mo nang kung si Kristo dili pa Dios, ba man mabuhat niya ang gibuhat sa man. Busa kanang pag-ingon ni Kristo, I and my Father are one. Na diya ang pagbantay sa mga karnero nga dili maagaw sa iyang mga kamot sa diyang gitugyan na saman, dito pa sa mana, walay makaagaw sa kamot, o kalakip na ang pagka-Diyos niya na. O ang pahayag ni Kristo nga ang akong aman o sara, gikonfirmar usab kana sa atong Ginoong Yuba sa Old Testament nga kanang atong Ginoong Kristo iya kanang kauban o niya iya kanang kapariho. Ayan ang priba, Brad Ronnie, sa Biblia. Okay, niya ang pruiba rin. Aduna tay Biblia nga The Book Tyndale Translation, din nako basahon ng pruiba. Ari ko mo basa rin sa Sikaraya chapter 13 verse 7 gingon sa pagpahayag nining maong version sa Biblia. A weak sword against my shepherd. Pahayag ni sa propeta sa atong Ginoong Hioba. The man who is my associate and equal, says the Lord Almighty. Strike down the shepherd, and the sheep will scatter, but I will come back and comfort and care for the lambs. Nga sa ato pang pinulungan sa pagbahayag sa Biblia nga Cebuano version na gingon na kini ang Zacarias 3:17. Pagmata o espada, batok sa akong magbalantay, ang tao nga akong kauban ug kapariha. O, kita mo na. Kapariho. Kapariha. Mao man ang but pasabot niya na. Mawid. Pag-ingon og ang tao nga akong kauban, nga kapariho. The man who is my associate and equal. Di wala masayop si Kristo nga ako ang akong aman usara, kay ang amahan una, mo'y nagapahayag diyan niya na. Nga doon na siya kauban. Ang iyang anak mo iyang kauban. Di magkalahi, higala, na karon hain pa nga lahi ang amahan, lahi ang anak, pero magkauban kini sila. Sumala sa nakasulat sa Biblia, Brother Nan. Naari rin atong basahon sa maulamang gihapon nga basahon ang gibasa ni Brad Ronnie, The Book Tyndale Translation, sa John chapter 1 verse 1 kama 18, mao kini ang atong matagad mga igsoon. Before anything else existed, there was Christ with God. He was always been alive and He's Himself God. 18. No one has ever actually seen God, but of course, His only Son has, for He is the companion of the Father and has told us all about Him. Sa Cebuano rin atong basahon sa maulamang gihapon nga Biblia. Sa wala pa ang bisan unsa nga nagalungtad ana-ana si Kristo. Uban sa Dios siya kanunay buhi ug iyang kaugalingon siya Dios. 18. Walay usa nga nakakita gayud sa Dios apan siyempre ang bugtong anak anaan niya na. Kay siya mao ang kauban sa amahan ug nagsulti kanato sa tanan mahitungod kaniya. Kumao, sa gitawag og Tyndale Translation sa John chapter 1 verse 1 kama 18, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive. Niya giingon and is Himself God, siya Dios. Wala pa ang tanang butang, there was Christ with God, kanang with God. Uban na siya ana
sa anang Dios, way lain nga kauban nga Dios, ang aman, unya siya pod siyang kaugalingon Dios. Unya sa versikulo 18, gitinaw, no one has ever actually seen God. But, of course, His only Son has, for He is the companion of the Father. Siya daw, kauban sa amahan. O nakita na to, kauban sa amahan. O niya, pag-ingog kauban, na di kauban. Higalang Rodrigo Diata, may kag nakoy kauban, ya itudlo ra nimo imong kaugalingon. Di moingon pud dayon na mga tao. Matay. Na nagini diferensya sa panabot kay nakuno siya kauban pero ang iyang gitudlo maora bubinta na lang tingalig anino. Okay, mura mag nag-uban-uban. Na imbalido gyapon kay kumiing kag kauban klarohon na kay kauban lahi og movement nimo kay ang anino muliho ka mao puy lihok sa anino. Na mao na ang atong nakita nga magkalahi busa taliwala niya na nga mabasa gyud nga kapariho man sa atong nabasa sa Sikaraya chapter 13 verse 7 sa the book nga Biblia nga the man who is my associate and equal, katong magbalantay sa kanero nga awik o sword against my shepherd, magbalantay sa kanero. Ang mga karnero nga gibantayan katong gitugyan sa madi kang Kristo. The man who is my associate and equal, kapariho daw na niya. Busa kung ang Ama Dios makita nato sa Biblia, di mo Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Kita Brad Ron, kita Brad Deber, kita Brad Hernan. Sa pagtudlo ni Master nga nagdios ta ni Kristo, unbiblical ba, Brad Ron? Dili unbiblical, kundi biblical gyud. Litra por litra mabasa gyud nga si Kristo Dios, mo nang nituota nga si Kristo Dios. Yata Biblia rin, akong pribahan sa Biblia nga Katoliko, adunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales kini. Yeah. Basahon ako ang Juan Kapitulo 1, versikulo 18, gingon sa pagpahayag sa Biblia, gingon. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios. Klaro kayo, anak nga Dios nga pinangga kayo samahan, mao'y nagpaila kaniya. Bugtong anak nga Dios. Nakita nato. Gawas niya na, hain pang ubang kasulatan nga nagpay nga ang atong Ginoong Jesucristo Dios busa sa pagtulo ni Master bisan taliwala nga wala siya tuuhi pero napakita nga nagining tulo. Brad Dever. Niari ba't nung pagabasahon sa Biblia nga ang buhing pulong din hinato pagabasahon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8 nagaingon ini. Ayaw gayud kalimti nga ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakataw diha sa banay ni Haring David ug siya reperado kang Ginoong Hesukristo ug siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Gawa sa Bibliang Katoliko nga may Imprimatur Julio Cardinal Rosales, makita nato nga Dios si Kristo og ninipod ang buhing pulong. Gawas niya na Brad Dever, hain pa. Ni Arib atong pagabasahon sa kini nga Bibliang Dabok Tyndale Translation sa maurag hapon nga kapitulo ug bersikulo sa Biblia ikaduhang Timoteo o 2 Timothy chapter 2 verse 8 mao kini ang atong mabasa dinhi nagaingon. Don't ever forget the wonderful fact that Jesus Christ was a man born into King David's family and that He was God. Klaro kay stanadri. As shown by the fact that He rose again from the dead. Nga kung basahon na to sa Cebuano Reb, nagaingon ini. Ayaw gayud kay limti ang talagsaong kamatuoran nga si Hesukristo usa ka tawo na tawo sa pamilya ni Haring David ug nga siya mao ang Dios ingon sa gipakita sa kamatuoran nga siya nabanhaw gikan sa mga patay. Di nakita nato nga ang atong Ginoong Jesucristo Dios karon kay Dios man niya. Pag-ingon ni Kristo, ako ug ang akong aman usara, natingala ang mga Hudyo nga wala magtuo kaniya, mga kaaway. Ingon, batuon ka namo kay nagpaka-Dios ka nga tao karamanunta. Gawas ang Dios nga gitawag nimong imong amahan.
unya nagpakigsama ka sa Dios nga naman. Kaysa atong nabasa, unsa daw makita nga ginabuhat samahan nga makita sa anak, buhaton usab kana sa anak sa samang paagi. Kung kana ang gisgutan ni Kristo, kung dili pa kana nagpasabot nga Dios, wala niya ikonfirmar kana. O kung kana dili ang pagka-Dios ang gisgutan ni Kristo, kanang statement na pangyawa na. Tungod kay ang Dios sa sinugdan nagbuhat siyag anghel, wala buhata ang yawa ang anghel o kirubin o manunda, pero tungod sa pangandoy sa manunda maoy nakapahimo niyang yawa. Hay nang priba, Brad Hernan, sumala sa Biblia. Ang priba Reverend, basahon ta sa Isaias Kapitulo 14, versikulo 12 hangtod sa 14 sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason, anak sa kabuntagon. Naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta, nga ikaw man unta ang nagalumpag sa mga nasod. 13. Ug ikaw mingon diha sa imong kasing-kasing, ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Ug ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang mga dapit sa amihanan. 14. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan, sa mga panganod, himuon ko nga ang akong kaugalingon mahisama sa hataas o yamot. Tanawa, kining punto, himuon ko ang akong kaugalingon nga mahasama sa hatas o yamot. Unya, sa bersikulo nga atong nabasa kaganina, sa bersikulo 12, sa sinugdan, naunsa ang pagkahulog mo, gikan sa langit o kabugason, anak sa kabuntagon. Pag ingog kabugason, bituon na star. Giingog anak sa kabuntagon. Pero, kung imong basahon ka na sa dabok nga Biblia, ato makita, no? Sa Isaiah chapter 14, verse 12. Kini ang atong mabasa sa Biblia. Giingon, how you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. How you are cut down to the ground, mighty, though you were against the nations of the world. Ang atong punto yun. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Ginganlan Lucifer, dili daotan ng Lucifer, son of the morning. Anak sa kabuntagon. Karon, unsay nakapahimo niya nga dili maayo tungod kay katong atong nabasa kanina sa bersikulo 14 sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 14. Nag-ingon man siya nga himuon ko ang akong kaugalingon nga mahisama o mahasama sa taas o yamot. Sa Biblia, Brother Ronnie, kinsa kining hataas nga mo'y pakasamahan sa maong kiruben o anghel o manulunda. Ang hataas nga gustong pakahisamahan sa gitawag og Lucifer nga anak sa kabuntagon mao ning Dios nga si Jehova. Ang pribabasahon na kurib sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Salmo sa iyang kapitulo 47 bersikulo 2 ang akong pagabasahon gingon. Kay si Jehova ang hataas o yamot, makalilisang o yamot, siya mo'y usa ka dakong hari sa ibabaw sa tibok nga yuta. Busa ang pakisamahan di ay ni Lucifer nga gitawag anak sa kabuntagon, mao di ay ang Dios nga si Jehova. Nakita nato nga himuon daw niya ang iyang kaugalingon nga mahisama sa hatas o yamot. Nga ang hatas si Jehova. Nisugot ba si Jehova nga himuon niya iyang kaugalingon sama sa hatas o yamot? Og mayong timan-an nga kining kiruben o manulda o anghel sa sinugdanan, gibuhat siya sa Dios nga hingpit. Ang puriba ni Bradron. Okay, ang puriba rin basahon ako, din nilang gyapon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Ari ko mubasa sa Ezekiel, kapitulo 28, versikulo 13 ngadto sa 17. Ato lang ihugna ang atong pagbasa. Gingon, ikaw dito sa Eden, ang tanaman sa Dios, tanang mga mahal nga bato mo'y imong tabon, ang sardio, ang topasyo ug ang diamante, ang berilo,
ang onyx ug ang haspe, ang safiro ug ang esmeralda ug ang karbunklo ug ang bulawan, ang binuhatan sa imong tambol ug sa imong mga flauta diya kanimo sa adlaw sa pag-umol kanimo sila naandam na katulugan gipahilo na sa Dios dito sa Eden. Ana kaniya ang mga mahal nga bato nga ato nang nabasa kung unsang matanga sa mga bato. Nagkalala ang mga bato. Nga mga mahalon nga bato. Sa 14 nga bersikulo ato ipadayon. Ikaw mao ang dinihog nga kirubin. Mga kirubin day tawag aning dito gipahilunas Eden nga dunay mga mahal nga bato at uban kaniya nga nagatabon. Og ako nagapahamutang kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios. Ikaw nagsaka kanaog sa taliwala sa mga bato nga kalayo. Sa versikulo 15 ato ipadaan pagbasa. Ikaw hingpit kadtong kirubin nga gipiluna sa Dios dito sa Eden, hingpit dining kirubin. Ikaw hingpit sa imong mga kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo. Hangtod nga ang dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. So dunay nagkaplagan diha ang Dios nining kirubin nga gipiluna dito sa Eden, ang dili pagkamatarong. Tungod kay sa atong nabasa kanina sa unahan, brethren, himuon man niya ang iyang kaugalingon nga mahasama sa hatas o yamot. Dili gusto ang Dios nga dunay makigsama lagi niya. Pagka nakaplagan nga dili na matarong siya, brethren, unsay gihimo sa Dios? Amo ning gihimo sa Dios sa kirubin sa bersikulo 16 na rib ngadto na ni sa 17 nga atong pagbasa sa Ezekiel 28 nga kapitulo gingon. Pinagi sa kadaghan sa imong patigayon, sila nagtugob sa imong taliwala sa pagpanlupig og ikaw nakasala busa gisalikway ko ikaw ingon nga mapasipalahan gikan sa bukid sa Dios ug gilaglag ko ikaw katong kirubin o nagatabon nga kirubin gikan sa taliwala sa mga bato nga kalayo. 17. Ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw. Gipukan ko ikaw ngadto sa yuta. Gipahamutan ko ikaw sa tubangan sa mga hari aron sila makasudong kanimo. No. Ang saad sa Dios matuod nga gipahaluna siya dito sa Eden, hingpit siya tanang mga mahalong bato. Gipahigayonan siya pero nakaplagan ang dili pagkamatarong niya sa maong kirubin busa gisaaran sa Dios nga hulugon ko ikaw kay nakasala ka. Sa ato pa kadto diyang pag-angkon niya nga makigpareho siya sa Dios, makigsama nakasala. Di ba si Kristo makasala niya na? Kay nagyon siya, I and my Father are one. Unsay ginabuhat sa amahan nga makita sa anak, buhaton usab kana sa anak sa samang paagi. Di giuna-una gani siya bato kay siya demonyo ni kini Kristo. Kay nganong pakigsamahan niya ang Dios sa iyang kaugalingon. Kaya mo sila kay bawo nga Dios. Pero taliwala nga sa saad niya sa atong nabasa ganina nga himo niya ang iyang kaugalingon nga ituboy niya ang iyang trono taliwala sa mga biton. Unsay saad sa Dios sa plano sa iyang kirubin, Brad Hernan. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Hulugon kana Reverend ang priba atong basahon sa Abdias kapitulo 1 bersikulo 4 sa maulamang gihapon nga Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Bisan ikaw nagabatog sa kahitasan ingon sa agila. Ug bisan ang imong salag igapahimutang sa taliwala sa mga bituon. Gikan diha hulugon ko ikaw nagaingon si Jehova. O nakita na to. Ang pasalig sa Dios. Bisan ang imong salag ikapahimutang sa taliwala sa mga bituon. Iadto man niya iyang trono. Sa kaytasan, taliwala diha sa mga bituon. Gikan diha, hulugon ko ikaw, nagaingon si Jehova. Gihulagway baon siya'y porma sa kirubin nga hulugon tungod sa iyang pagpakigsama. Nagapakigsama siya sa Dios. Brother, so wala sa Biblia. Oo, Reb, may mga pako ka na. Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Exodo, Kapitulo 25, versikulo 20, nagaingon ini. Ug ang mga kirubin magabuklad sa ilang mga pako sa ibabaw, nga magatabon sa halaran sa pagpasiguli, uban sa ilang mga pako, ang ilang mga naong magaatubang sa usa ug usa, magatanaw sa halaran sa pagpasiguli, ang mga naong sa mga kirubin. Gikuha na to, higalang Rodrigo Deata para to from nga ang kining kirubin, anghel o manulunda ni, may mga pako sa atong nabasa sa Biblia.
Kining may mga pako nga kirubin nga mao si Lucifer nangandoy nga gusto niya himuon niyang iyang kaugalingon nga masama sa taas nga maong Dios ug ang iyang trono ituboy taliwala sa mga biton gisaran sa Dios nga hulugon. Pagkahulog na sa maong manunda unsa nay tawag kaniya brethren? Ang pagkatawag sa diyang nahulog na ang kirubin nga gustong makigsama sa Dios ginganlan ni Kristo og Satanas. Okay, diha naman ang atong Ginoong Kristo. Diha naman. Sa atong nabasa ganina sa unan, sa wala pang tanang mga butang, naglungtad na diha nang atong Ginoong Kristo kauban samahan. Tinuod ka na rin. Ug ang prueba niini basahon ko sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 18 mao kini atong mabasa. Og si Jesus mingon kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. O di nakita nato nga nahulog na si Satanas. Pero sa pagkahulog na, dili na si Satanas sa sinugdan. Kirubin, pero sa diyang gusto siyang ipahimo niya ang kaugalingon sama sa Dios, motong nahimo siyang Satanas na. Mo kanang atong nabasa sa Biblia, di ba ang atong Ginoong Kristo igala Satanas? Kung daw ugaling dili siya Dios, No. ang Dios iyang gipakisamahan. Di, balido ba si Kristo? Balido, gi-confirm sa Dios. Ang manulunda nga walay confirmation nga makigpariyo siya sa Dios, gitawag og yawa. Busa higala, matinaw na. Nga sa atong pagdoon, magkalahi ang amahan ug ang anak Dios, ang amahan Dios, kay mabuhat niya ang gibuhat sama sa Dios, pero ang manulunda o kirubin nga gusto niya nga makigsama sa Dios, dili akseptado ang Dios. Gihulog siya, nahimo siyang Satanas na ang tawag kaniya. Busa igala, yadtong mga nagsunod nining programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi, hinaot, nataliwala nga ikaw ang gigamit nga kasangapan, nahimo usab ikaw ang instrumento para mayagyag kini mga kamatuoran nga sayop ang ilang gibarugan o prinsipyo sa pagpahayag nga ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo usara magkalahi na doon na lagi kausahan ya sa pagkadios. Dagan pang uban pang mga butang nga ato gyapong padayonon sa pagtuon higala sundan lamang nimo kay aduna pa sila dugang pang ubang rason nga naghupot ining Juan 10:30. Hangtod diha ang among ikalagad kaninyo sa ngalan na lamang sa among magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. kini ang inyong alaga. Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalaw sa mga kauban nga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Kinisab niyo igsoon ibang lista Brother Hernaldo PP. O giniusab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mga hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.